Aniya na mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, enkwentro sa mga armadong grupo sa TIPO-TIPO Basilan, MIKALMA na. Wild ducks na na-rescue, human gibaligya online, girelease ug balik sa ilang natural habitat. Sa detalye sa ato mga balita, mibalik na sa normal ang sitwasyon sa TIPO-TIPO Basilan, human ang enkwentro sa duha ka mga armadong grupo nga naghatag og kalisang sa mga tao. Nagpatunga na ang gobyerno og CCCH aron mahusay ang tensyon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nahupay-hupayan ang gibating kahadlok sa mga residente sa TIPO-TIPO Basilan human maundang ang giyera tali sa pwersa sa duha ka armadong grupo nga gihong gisuportahan sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF Martes sa buntag. Milungtad og pila ka oras ang tensyon sa duha ka partido nga sumala sa 101st Infantry Brigade Philippine Army, Clan War Condrido ang ugat hinungdan sa enkwentro. Aron mahusay ang duha ka partido, nagpatunga na ang provincial ug lokal nga gobyerno ug Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities kon CCH. Dunay gihimong negosasyon ang CCH kauban ang provincial government o grupo sa armado. Sa gipagawas nga statement sa Armed Forces of the Philippines, under control na nila ang sitwasyon. Pero daghang residente ang apektado sa tensyon. Martes sa gabi, naundang ang tensyon sa TIPO-TIPO. Gipakita pa sa residente ang lakra sa bala nga migo sa bungbong sa ilang balay human sa enkwentro. Merkulis sa hapon, subling mibalik ang kalinaw sa TIPO-TIPO. Sumala sa mga residente, hinay-hinay nang mibalik sa normal ang sitwasyon. Anaasab ang presensya sa mga sundalo sa lugar. Ilan po tayong tao, marami na mga sundalo dito. Thank you to all sa mga tumutulong dito sa mga mamamayan ng TIPO-TIPO. Nakigpulong dayon si Governor Mujib Hataman sa opisyal sa lokal gobyerno sa TIPO-TIPO alang sa relief operations sa kapin 2,000 ka mga pamilyang apektado sa enkwentro. Pinaagi sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD. Sa TIPO-TIPO mini gymnasium, gihimo ang pagtunol sa mga hinabang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Girelease na sa ilang natural habitat ang tulo ka mga whistling ducks sa Barangay Dugong, Samlang, Cotabato Province nga na-rescue sa mga otoridad dihang gibaligya online og nadakpan ang seller. Ang wild ducks na ila sa tawag nga dakit nga gibaligya og 1,800 pesos. Anyang report ni Peng Alinyo. October 23, 2025, nadakpan sa entrapment operation sa Kapulisan Samlang, Cotabato Province Regional Anti-Cybercrime Unit 12 o DNR-12 ang usa ka lalaki nga nagbaligya og wild duck o whistling duck sa online. Gihimo ang operasyon sa Pulok Maharlika, Barangay Baguntapay, Mlang. Dini na rescue ang tulo ka wild duck nga naila sa tawag nga duck kit. Gibaligya kini sa presyo nga 1,800 pesos. Baguhay lamang girelease na sa iyang natural habitat ang tulo ka wild duck human sa pipila ka adlaw nga observation. Ang whistling ducks native sa mga tropical o subtropical regions sama sa Australia, Philippines, Borneo, Indonesia, Papua New Guinea, Timor-Leste o Pacific Islands. Na-classify sab kini isip list concern allowed sa the International Union for Conservation of Nature. Apan nanginahanglan gihapon kini og proteksyon gikan sa mga tao illegal nga nagapangsikop og nagbaligya. Nasupak sa suspetsyadong online seller ang Republic Act 9147 kundi Wildlife Resources Conservation and Protection Act in relation to Republic Act 10175, the Cybercrime Prevention Act of 2012. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Sugda na sa lokal nga gobyerno sa Davao City, pinaagi sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang konstruksyon sa Emergency Operations Center Motor Pool Facility sa Barangay Maa. Martes, Oktubre 28, gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa proyekto. Ang pasilidad magsilbi isip central hub alang sa operational vehicles, heavy equipment ug ubang lifeline resources nga gikinahanglan alang sa disaster response ug recovery efforts sa tibuok Davao City. Mamahimo sab kining house storage areas ug quarters alang sa mga personahe. Ang proyekto kabahin sa unang phase sa Emergency Operations Center Development
nga naninguhang mapalambo ang kinatibukang emergency preparedness, interagency coordination o disaster response capability sa syudad. Nagpahayag og patas nga pagtratar ang mayor sa Dato Odinsin Suwat, Maguindanao del Norte sa tanang tribo sa iyang ginsakupan atol sa selebrasyon sa Indigenous Peoples Month. Nakigduyog sa selebrasyon ang mga lokal nga opisyal sa munisipalidad. Samtang gipaligon sab sa mga sundalong miyembro sa 89th Infantry Battalion Philippine Army ang ilang pakigalayon sa mga miyembro sa tribo sa Kibawi, Bukidnon atol sa IP Month celebration. Ani ang report ni Peng Alinyo. Nakigduyog sa Indigenous Peoples Month celebration si Dato Odinsin Suwat, Maguindanao del Norte Mayor Abdul Mayin Baba Abbas ug mga opisyal sa LGU nga gipahigayon sa Municipal Covered Court sa Barangay Poblasyon. Ang selebrasyon pinasubay sa Presidential Proclamation No. 1906 na nagtumong sa pag-ila og ipasigarbo ang kultura ug tradisyon. Atol sa programa ng Apod-Apod ug Relief Goods, si Mayor Abbas sa mga miyembro sa tribo nga simbolo sa iyang suporta ug pag-ila sa gobyerno ngadto kanila. Sa mensahe sa mayor, gisulti niini ang pantay-pantay kung patas nga pagtratar sa kaliwat tribo o sa imong gigikanan. Samtang nakinduyog sab ang mga sundalo nga miyembro sa 89th Infantry Battalion Philippine Army sa IP Month celebration sa Kibawi, Bukidnon. Gihimo kini sa Municipal Function Hall uban sa temang Weaving Culture, Enriching Future, Empowering Indigenous Communities as Bedrock of Sustainable Development. Importante sa programa, pagpahibalo sa mga opisyal sa tribo ang pagpreserba sa rich cultural heritage sa mga IT, pag-promote sa cultural awareness o pag-ila sa ilang kontribusyon sa kalinaw ug malungtarong kalambuan. Bukod sa mga sundalo, ang lig-on nga pakig-alayon sa mga miyembro sa tribo alang sa kalinaw sa komunidad. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe! At tangi! Provincial government sa Lanao del Norte may rumbo sa Davao Oriental aron magserbisyo sa mga apektado sa linog. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Ginyi Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sa pay imong gihulat, Ginyi na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Naabot sa provincial government sa Lanao del Norte ang probinsya sa Davao Oriental aron maghatod og serbisyo sa mga apektado sa linog. Adunay pagkaon, medical care ug psychosocial support ang gidalit ngadto sa katawhan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa tinguha nga makahatod og tabang sa katawhan, gipalapdan sa probinsyalang gobyerno sa Lanao del Norte ang ilang operasyon tabang alang sa mga nalinugan nga komunidad sa probinsya sa Davao Oriental. Nagdala og essential goods, medical care ug psychosocial support ang Lanao del Norte Provincial Government aron makabangon sa epekto sa kalamidad. Niadtong Lunes, gipangapud-apud sa provincial team ang mga hinabang ngadto sa mga apektadong pamilya sa Barangay PM Sobricari, Caraga. Dayon gisundan sa laing hugna sa distribution sa Barangay San Ignacio, Manay, tagahapon Oktubre 28. Lakip sa assistance na natagamtaman sa mga residente ang food items o medical mission, din gitanyag ang libreng x-ray, ultrasound, laboratory testing ug CBC services. Gipahigayon sab ang psychosocial interventions alang sa kabataan aron matabangan sila sa gibati nga trauma tungod sa linog. Nagpasalamat si Caraga Municipal Mayor Ronnie Usnan sa katawhan sa Lanao del Norte ug sa probinsyal nga gobyerno sa gipadala nga hinabang alang sa katawhan sa probinsya sa Davao Oriental. Kaganiha Oktubre 29, gipadayon sa Operation Tabang Team ang ilang relief operation sa munisipalidad sa Tarragona. Susamang mga assistance ang natagamtaman sa mga residente nga apektado sa linog.
Kahinumduman nga gitayog sa magnitude 7.4 ug 6.8 nga linog ang Davao Oriental niadto October 10, 2025. Din ang munisipalidad sa Manay ang epicenter. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Mi-graduate na sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program Con for Peace ang 117 ka mga benepisyaryo sa Davao de Oro. 23 ni ini mga miyembro sa tribo atol sa ipahigayon nga seremonya kagahapon Oktubre 28, gipabalunan sila og food packs sa probinsyal nga gobyerno. Gidaig ang matag pamilya sa ilang pagpaningkamot na makalingkawas sa ilang sitwasyon pinaagi sa programa sa gobyerno ubo sa pagdumala sa Department of Social Welfare and Development Office kung DSWD o Davao de Oro. Gipasalig sa probinsyal nga gobyerno nga bisan og mi-graduate na sila sa programa, padayon nilang matagamtaman ang serbisyo nga gihatag sa gobyerno ngadto kanila. Natagamtaman sab sa mga residente sa poblasyon sa Hagonoy, Davao del Sur ang libreng serbisyo sa probinsyal nga gobyerno Martes sa buntag Oktubre 28, 2025. Adunay libreng tuli, tambal consultation, dental check-up ug ibot sa ngipon. Ay check-up nga adunay reading glasses, laboratory test, OBGYN, X-ray ug ubang serbisyo atol sa medical mission nga gihimo sa Hagonoy Municipal Health Center. Gabahin kini sa iHealth, iShare program ni kanhi Governor Douglas Cagas nga gipadayon ni Governor Yvonne Cagas aron mapaduol og mahatod sa katawhan ang serbisyo sa panglawas sa labi na ngadto sa mga nagpitos nga pamilya. Kanto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Anas dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines, ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!